Hi mga bigaon! Welcome back to our channel! So ang among video karon kay gitawag nga Ducks or Jutes. So nami mga random boys. boy sa amo ang lugar kay Then gamay pa may kaila diri sa Surigao. So dito sa Samog na murag kaila man to namo pero tas explanation nun. amo si Jai ikuan, amo si Jai. So identify na mo kung ducks ba or jutes. So Number 1. number 1, Kentoy Yopoldo. Yung mga suko na sila. Yung mga suko. Uy, ikuan naman ika nang murag Kentoy Yopoldo. Ducks or jutes? Para sa ho, Dax. Dax. Ducks, ilang kayo, Jess? Pero kaka-interest para sa ate. Ang Ano na pila kayo? Nakala mo ka nga Dax. Saho. Saho kan pagka na siya Dax siya. Ikaw din. Kasi magimino. Iladog yun. Dili ducks, dili po jutes. Katamtaman. Bragnas, Pila kayo interest? 5 inches. Ako dili lang siya 5. 5 and a half. What? 5 and a half. Dili, nasa sila sa 7. Dira. Nasa sila sa 7. Ako pa ba siya. Oh, yung ano yun daw, walang 7 inches na hill. So ducks yun siya pa ninyo. O ducks ko na si Kentoy. Second. Kapalipay yung nagbayo ko. Sobra pa, wala ako. Ngayon kasi nang bait, alam pag bait. Hallelujah! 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 Mga bayo doon. Ang mabait pa na, yamitin! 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 Okay, kaduha. Kaduha namin. Paulo Salino. Ducks or jutes? Dax! Dax! Doon na. Suigura! Suigura! So dili na ducks na siya, jutes. Kasi ni mangyapon na ako. So, Hindi, maragdagan lagi mong kasunday. paano na siya? It's okay, I'm okay. It's okay, I'm okay. Paano siya? Dili siya ducks, dili po yung nga jutes. Mga 5 inches or 5 and a half inches diya po na. 6. 6 siya. Kapangitag niya pag bahaw ang bayan na. So, pila ka inches? 6 siya. Mula akong gyud ka nga. Masangko gyud sa imuhang kuan. Sa imong Wala. kalipay. Masangko sa akong kalipay. Dahil Biling kita sa langit. wala ka kung naapay taas sa langit. Ninuho ko. Ano? Sa harap mag-ano. Paulo, ano man? Ducks? Or jutes? Paulo. Next. Meljon and tuna. Wow! So, ducks or jutes? Sa basehan lang sa iyang taas. Sa basehan lang sa iyang taas. Wala, base lang sa iyang kataas, no? Taas sa Smeljun, no? Taas. Wala ba yung height si Smeljun to? I-divide na ito. 6 something ko siya. Meljon. 6, no? 5'11", 6'5". So, ducks or jutes, Leo? Kuha siya dyan, nasa dyan sa katamtaman. Kung kanina mong puno tanan taas. Ducks. Mas lipod sa ng taas, taas sila. Nasa siya sa katamtaman. So, di siya yung nga jutes, di po yung nga ducks. Iyahang, siguro ang iyahang kuan is, klaro mo sa iyahang kuan, sa iyahang Chinese food. Oo, di ba? Yung daga yawi-yawi, ducks or jutes. Doon na, ducks or jutes. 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 Meljon! Doon na nag-ingon. Jutes! Gihamon, gihamon. Gihamon kang doon na ako. Abi pala. Ang gapon, dili yung nga ducks, dili po jutes. Next! Nalo na sa 4, ingat sila. Nakano ka sa 4 dyan. So poor. Next! Manghod din ni Kintoy, no? Jomaril. Jumario Poldo. Akan na liwat sa maguwang da. Akan na liwat sa maguwang da. Duhan ta. 1, 2, 3, go! Dax!
Jutes. Nagiliwatan. Bigay, kung yun man mga duck si Kin, so ang kamang hora nahurot nag yun na, no? To Jutes na na. Yung man sila nga. Ipalabi sa kamang hugar. Kasi iba doon, ducks. Ducks. Pila, dungan ta, pila ka inches. 1, 2, 3, go. 4! 4! 4! Diba? Mga Kathleen, magulan na ako. It runs in our blood, runs in our blood. Ah! Diyos! Ah! Diyos! Nasunod na, bis. Next. Ginito pa rin. 1, 2, 3, go. Ducks or Jutes? Jutes. Juts. Jutes. Juts. Jutes. Aman. Ducks. Pandak mong gudibot doon. Not all pandak ko, Hala! Murag na ay pandak nga, grabe di ay. Pero, Jutes sa pala na si Jutes. Ay, duck, dahil kasi kayo putok. Ay, duck, dahil kasi kayo putok. Nako man ito. Jutes siya kay saya manggong pamarog kay dili siya. Kay pag once na ducks kay agresibo manggo na yan. Oh. Pila ka inches? 1, 2, 3, go. 4.5. 5. 4.5. 5. 4.5. 5. Ducks na nilang 5? 4.5. Basta ducks siya. Ducks para sa iyang lawas. Next. Kapila na? Christian Salino. 1, 2, 3, go. Ducks! Medium. Ducks! Medium. Ducks! Medium. Tama ra para sa Katilaw na ka, no? wala pa sab. Chismis! Chismis. Di magchika kay kuan basin ma-issue. Charot. Taas si Tantam. Sakto ra ang lawas. Ay, ang lawas mo rin tag-iyag ducks. Ako. Kuan ang katamtaman na si Jack. Katilaw na mo siya. Ay, waya pa pud. Di Hindi mo man doon. doon. Ducks, Jones. Juts. Basta tayo mong kilakati, see? Pila ka inches? 1, 2, 3, go. 5.5. 5, bro. 5. 5.5. 5, bro. Katamtaman naman 5. Okay. Rini Ibana. Ducks or Jots? 1, 2, Jots! 3, 3, go! Jots! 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 Abdik lang siya magchika-chika na bongga. Jesus! Pero sa amog yung pagtanaw sa Eja, Juts sila. Pila ka taas? 1, 2, 3, go! Flare! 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 Impotent. Important si Jada eh. Important. My God! Sama na si Jada eh. Di malamang maabot sa langit. Purgatorio. Wala na siya. Or di aras panganod. Hapdos ng gilok. Kung gilok pa mara si Jada cotton buds. Next. Jun Rijalde. 1, 2, 3, go! Ducks! What? Ducks! Ducks! Just cause daw na. Dax si Jada eh. Sus ginawa ko sa iyang pag... Bang na! Iyang ko ang form na lawas. Then, pila ka inches? 1, 2, 3, go! 6.5! What? Layo mo doon? 6.5! 6.5! Layo mo doon? Piling ako Dax si Jada. Kay iyang barog kay may ibuka ka dun sa kuhan. Chika lang guni kay basta salino magkuno kayo. Ako. Ducks ko no. Ay, match off mo kasi namin silingan sa linong. Basta mga salino ko no, ducks ko no. Halo kayo na nila no. Mga amaw mo ni mga kaliwat. So, meron naman video guys. Mamangka. Ducks or so for more videos guys, please click subscribe button and Hit the notification bell for more updates. then follow us on our
Twitter account at yanungduman03. So, if namin gusto ipahimo sa mga guys, comment below. So, bye! See you next video! Mwah.